Udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa udto padayon ta sa tuwang panaguban alas 12:13 na giyod sa kaudtuhon duyog gyapon sa paglanog-lanog. Still kauban gapon mininyo kini gapon si Mike Kiling. O kini gapon yang inyong gwapon taro ay lumping ha. Kini gapon si Lolo Baba o plasta gyapon tani og duyog sa pagpaminyaw. Bisan yung uban kaninyo diya ang inyong mata tuwa sa TV pero ang inyong dulunggan nindot og maayo kay inyong gibuhat karon kay naa diri sa tuwa nyo. Aminyaw gitawon tuod mo. Mao nyay maing tao. Og tuod mga bisyo my love so sweet. Hala sige naot nga kamo naka-plaster diha og nasayod na mo sa mismo ang inyong buhaton ha. Pero aniya pay dugang impormasyon ha. Calabo Plus Herbal Capsule dako kay ni siyang tabang gyud sa mga sakit-sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic og sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen og epektibo kay ni siya nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic o Calabo Capsule with Mangosteen ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini. Dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawaan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes. No, makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Og makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So, tumar na ta ni Ana, balita mga bisyo my love so sweet ha. Og duyog ta padayon sa tuang pag-nag-uban sa tuang programa diri gyapon sa Tutok Pakatok sa Udto. Kumbate gyapon ta ninyo no. Labaw na ang score karon sa third quarter. Nasa bago lang din sugod na pod ang fourth quarter no 91-80. Di ba? Ignanti ka nga padulong gyapon niya ga ma-option gyapon tuod na siya. Gamay lang liga so mga kuha na lang gyud. Mga gamay na lang gyud, building na gyud. Init kindula mga bisyo my loves no wala gyud kapas. Sukat pa sa first, second, third quarter ang Golden State Warriors karon naguna sa gihapon ang Los Angeles Lakers sa score nga 91. Nako. Tuto kayong uban kanato nini sa pag tan-aw sa mismong dula no. Sige, og padayon tuod ta labaw na sa sunod natong programa niya pod ang kato confession mahimong panukari karon ang ato ang programa og message lang mo kung gusto mo magpadala sa inyong mga kaagi sa pagigugma ng uban pa ng inyong gustong i-share kontak lang tuod ta dira sa kato confession nga Facebook page. Alright, aron na inyuhang masayran og mahibalaan ang dugang pa nga mga kaagi diha nga atong gi-post no. Sige ha. Panukad lang mga kabisyo my loves og ani atong plastara ng atong Katok Confession. During my OGT sa Out Campus, naa ko sa usa ka famous nga hotel diri sa Fuente. Diri ko na-assign. Housekeeping ang ako ang trabaho. Wa kay ko'y nasuod nga mga higala dito since ulawon jud kaayo ko.
But na ako'y isa ka Omega. Let's call her Shin. O nang iyahang nickname. Chinese siya pero Bisaya. Iyang gamit nga language. Kami ra jud duha ang nagkasinabot kay pareho mi og eskwelahan. Kami man jud duha permi magpartner basta na ay mabot nga mga bisita. Kami pod ang mo-arrange sa kwarto og sa bed sheets. Since dako man pod ang mga kwarto. Until nga naay one time gibuwag mi sa amuang manager. O gibuwag sila kay basinyag na ano sila mga modos. Pangkuhaon nila ng mga shampoo nga mga souvenir. Dito siya sa 5th floor, ako kay nasa 3rd floor. While nag-arrange ko sa mga bedsheet, open gamay ang door sa CR. Nya always man on ang lights ni ana. So wala ra pod noon ko. Unya, nagpadayon akong arrange until nga mingkalit naghinay-hinay og kadako ang abre sa portahan diha sa CR. Agoy nyoy, amo yagi. Kanyang mga hotel sa sutian sa mo, naagi niya siya mga history of the forgotten horror story. Kanya siya mga kababalagahan diya ginahitabo. Anya uban nag-suicide, nya uban gipampatay. Diba? Wata na sayot, pero ang uban na diha nagpabilin. Tungod kay sa ilahang nauna, wala pa gitok-tok ang ilahang pultan para sultian nga, sir, ma'am, time na, sir. Time's up na po. Check out na po. Pwede na po kayong umalis po. O din na pa yung mga ungo diha lulubaba, no? Oo, mo na siyang napa niya yung ungo diha. Moto nagkadako ang open sa door sa CR nga wa may naghangin. Nagpasilibra jud ang akong mata. Og sa dihang ning kalit lang og black ang suka. Og iton kayong sulod sa CR. Nya natabunan ang lights. So nilingi ko. Paglingi nako kay babayi nga murag galupad. Then naka-black siya. Uy, basin Black Ranger. Taas kay siya og buhok. Di makita ang iyang face. Wa siya tiil. Abot unsang pormaha pero wa jud ko kadagan. Late kaayo ko reaction sa akong pagsagit. Dito nako. Murag ning syagit nga murag siya muduol padong kanako. Then nimpiyong ko nga sigig syagit then nag-atras-atras ko. Hangtod giduol ko sa katong janitor. Og dangutanag naunsa ko. Unyon siya di ka buwang siguro ka. Duro kog hilak tungod sa kakulba o grabe na kong pangluspad. Mura kog makuyapan. May nalang gani kay na ay mura kung wapan nakuyapan yun ka. Giam-aman ko nila o gipainom kog tubig. Taod gireplay nila ang CCTV. Nakita nila tong part dapit nga nilingi ko sa CR nga ni-open ang door. Nga nag-atras-atras ko og ni dungo. Pero way makita nga naay black lady. Gipakalma ko ni Shin og nisulti siya nako nga utro sa di ay siya. Ipakitaan sad. Pero mahadlok siyang musulti nako kay di siya ganahan nga mahadlok ko. Wala trader ng amigahan niya. Musulti pa ka di. Kita ko matubag gubag-gubag. O makapangandang taon siguro ko kumahadlok ko. What a kind. Kala ko ba kaibigan tayo? Bira naman itong buhay ito. Lamang naman ang liquors.
gias na mo among mga ubang kauban o gingon sila nara sila'y ma-feel nga something creepy pero never daw sila ang gipakitaan atong Black Lady. So kamera di ay ni Shin ang gipakitaan ato. Siguro sila lagi ang ginapakitaan kay tungod sila may kugyan malimpyo niya manghilabot. Beta oy. Magambak-ambak pag sa kutsyon. Pretty kay talent yun. Ana-ana ang score sa 99 to 80. Pabor gyapon sa Los Angeles Lakers mga kabisyo my loves, no? Di gyapon kumpiyansaan, layo pa kayong oras. Wala sige. So padayon ta sa tuang kato confession. Si reaction nimo ni Lolo Baba. Ako masulti anya gitaon. Wala kito ingon ako nga kining mga hotel manggod. Naga niya sila yung mga istorya. Sa tinyod lang daghan na tayo madungog diyan no. Nya maginya sila sa palibot na to. Pero kanya sila dili na sila kanang mga taong kailan nimo nga sauna minpanyaw. Kato mga higala nimo. Kato mga minahal nimo sa kinyabuhi. Dili na silang mismo mga espiritu ha. Mga demonyo na sila, mga daotang nilalang na sila nga antubong manghadlok sa imuha og aron mahuyang ang imong espiritualidad. Ngaron mas mutuo ka sila ha. So sa ato pa kung nagpakita sila sa imuha, sa ato pa kung nagpakita sila sa imuha, mas labaw nga mutuo daytood ka. Sa atong labaw nga makagagahom kay kanya sila mga inganyang klaseng nilalang mga espiritu na sila no. Nya ato ang labaw nga makagagahom, mas labaw pang balang espiritu. Diba? So kung makita ka niya pasabot, tinuod yun ang ato ang Ginoo nga naagi diha nagbantay. Pero kanya sila naamang gusto sila nagsuruy diri sa kalibutan, no? Nagsuruy-suroy, nag-shopping-shopping. Diba? Yay kayo sa asa lang makadto, ha? Makasulod sa bangko bisag pwede sila musulod sa boat sa bangko pero problema dili nila magunitan ng kwarta. Ba siguro ala nila karon no mga dotang espiritu tan-aw karon pudugdula sa basketball. Pero sa ngalan ng espiritu wala gid sila mahimo dira sa tuwa. Kita may mas gamahan ng kita mambuhi. Nya tapos kung anyong naana sila diri tungod kay diri sa tuang diri sa tuang kalibutan diri man sila gilaglag, diri sila gipriso. Ang hari sa kalibutan ang kining mga daotang tao o daotang espiritu. So munang dali ra kita ma-influensyahan sa mga daotang buhat kay nara sila diya sa palibot. So kung ganyang mapakitaan mo niya anya sama sa mga anya, palabuan nimo ang imong kadlok sa imong faith kumbaga no. Ang imong pangamuyo o ang imong basta imong faith nimo ba imong ipalabaw na mas mutuo ka o mas manalangin ka diya sa itong labaw nga makagagahom nga makita mo sila so pasabot na agad nimo makita pod ang tuang labaw nga makagagahom. So sila ang pagi kay kuan lang sila kining wala man kayo goy kuan kanyang nagapangamuyo sila kay mga dautan ganinyo. So ang ila para makahalin sila, makakuta sila, manghadlok na lang sila. Pakita. Kanya mga hotel na gyapon tuod niya. Labaw na kanyang mga dugay mapuyan o minos kayong mga customers. Wala lang sa yung tagya sa hotel nga nanya nag-check-in diya. Kasama sa kong gingon. So tiyan mo nganyong naas sila magpabilin sa mga hotel. Hamugaway gud kay hotel nyo kaysa magudigan niya pabilin diyan tapos di pa ka makabayad. Ang problema lang di pa sila makagawas kay wala magud na sila kumusta Sir, extend pa mo sir. Times out na po, times out. Mag-extend pa mo another 3 hours po. Wala may mo manawag sa ila So, dara sila pabilin. Now, yun nyo, Ayun, alam niya ang rason kung bakit is why. Dagang salamat ni mo di Lolo Baba sa imuhang eksplanasyon. O padayon ta sa tuang panaguban dari karon alas 12:27 na.
Tuod mga bisyo my love, so sweet sa gihapon ha, basin niyang maglabad ang inyong paminaw. Labaw na kung gani mapildi ang inyong team niyo diha. Agoy noy. Yoy po. Rayo kabalaka kay nay alibyo para ni ana. Kalabo Plus Herbal Oil Liniment sulbad ni siya sa mga labad-labad. Kaya plus lang nimo ni siya, no? Nga liniment numero 1 kayo nga aprobado, garantisado Kalabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Huwag tang sa panuhot-suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, bawat tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa. Kung patay sa kutog, moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak ug stress nga paminaw, mang Kalabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagikagidog baho sa lawas, panabon gamit ang Kalabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pangdepensa sa kutis, mang Charisma Kojic Soap with sunblock protection. Kinigatod sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian todas. Padayon ta sa tuwang panaguban, doyo gyapon sa paglanog-lanog, kumbate gyapon ta sa pagpahimsog. Mga bisyo my love, so sweet. Sa may score karon Lolo Baba. Agoy nyo, ilayo niya kayo. Pero na pa sa mga 8 minutos, no? 102.82. Una na sa 104, oh. Pabor gyapon sa Lakers. Alam na ni. Kita ng kata gani, we'll see the scattered na. Congrats daan sa inyo. Pero di pa ta magkumpiyansa. Kay muraga bawi arban ni pinakalit kay mangigawa arban ni sila og butong ning Golden State Warriors. Basi niya ga gamitan ning mga hurim-hurim ba. Kaya ya pag kumpiyansan. Gani, anak gyud tama gyud na Lolo Baba. So padayon ta og suporta sa ato ang team kung unsay mo ang team diya. Ala sige, walay maghasi lang ha. Walay maghasi diya. May na lang taon gyud nakabalik ang Lakers sa playoffs karon. Unta makabalik sila sa finals. Og taas-taas og nana sa 106 ang score sa Lakers, Golden State Warriors 85. Ayaw mo na. So, updated ko ha, bantay bitong reklamo ka kay kabulok kung ikaw diha nang ginabuhi pud sad. O juga katanaw ni ini kay lisod kayo mabiyaan nimo ang negosyo. Nang imuhang trabaho nimo diha. Wala sige, padayon lang sa muna gyapon tuod ta. Sige lang pagbalik nako, man na sila dola. Pero bitaw padayon tayo sa tuwang pagpaminaw, doyo gyapon sa paglanyog-lanyog, kumbati gyapon ta sa tuwang pagpahimsog ha. Dili gyapon sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto.